Usa ka pulis miluwat sa katungdanan human Giingong Nahadlok nga ipadala sa Lanao del Norte aron maabag sa pagpatuman sa kapsaw kalinaw sa gipahigayong plebisito sa Bangsamoro. Gibutyag kini ni Chief Superintendent Dibon Sinas tungod kay dili maayo kunong ehemplo alang sa hanay sa kapulisan ang gipakitang pag-atras sa mga pulis. Iyan na lang kining giawhag nga muluwat sa katungdanan. Lakip unta ang pulis sa kapin 300 kamasakop sa Police Regional Office 7 nga gipadala sa Lanao del Norte. Samtang ituga ni Sinas nga luwas na ang iyang mga sakop sa nahitabong pagpamumba sa dapit. Gigirak na silang mobalik na sugbo sa pizza 8 nining buwana. That during nung during nung nag-come up ng mga tao nag-ipadala dito, surprisingly, one of our personnel resigned not to be assigned in Lanao, not to join the deployment. Sa. Gusto niyo malaman? Okay. Ang pangalan niya is PO3 Carl Adlawin Villares Osorio. He resigned effectively February 1 just before to be deployed. Diba? Reason niya, ayaw niya muuban dito sa deployment sa Kwan. I announced this one so that everybody should know